morning, everyone. Good morning, Sister Jerlyn Cardona, one of our subscriber. Di kayo ko mo na, shout out kay dali ta kay simba pa mga igsoon. Dalikyat ra ta timo-timo ta ba, labi na sa mga di ka simba ya. Praise the Lord. Hello, good morning. Happy Sunday, brother or Joey Madio. Please share our live. Right. So, mabungahong kabuntagon igsoon usa ka adlong Domingo ting simba mga igsoon. So nakaw na ko nga before ta mo simba mo timo-timo sa tani pulong sa Ginoo busog jud kay ta, no? Busog kay ta. Ya unya mo simba ta sa makasimba makakaon sa taog lain sa mga putahe karon lahi sa nga putahe. Ako ning gihimo igsoon because I believe dili gyud tanan nga naadiri mga followers makasimba, labi na mga OFW. That is why para nako nindot yun nga mag-live para kuan ba kana bitaw makadungog mo sa pulong sa Ginoo. Unya mag-live sad ko inigwali na ko. Hallelujah. So ang gi-shout out tanan dia mga OFW, lain-lain ka nasuran, and then mga seaman, mga naka-permanent resident, tanan shout out sa tanan mga subscribers, mga star sender, shout out to Brother Lord James Talingting, grabe daghang kay stars gisend sa tuwang mga reels, sa tuwang mga videos. Salamat kay Brother, God bless you more and more. Wala man jud ko na ngayo mga ison kabalo mo na, but I appreciate it sa tanan. Salamat kayo. Shout out Alubera og 219,000 followers sa mabungahong Kristohan. Shout out, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila, and i-mention yung mga higala sa comment section mga igsoon, no, para bantay sila nag-live ta ba mo ninindot igsoon ipa-katag, no, ipa-lanog sa kabuntagon labi na sa adlong Domingo. Pareha karon, no? Ay nindot pamalandungan ng pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Shout out Cebu City Jail. Happy Lord's Day diha. Maayong pagpanimba unya, no? Taon. And kita tapuhon ugma, no? Laan na ko diha igsoon. Then kung mga team Living Water Christian Fellowship, shout out yung tanan. Tanan nga mga viewers and followers from Luzon, Visayas, and Mindanao. Dili lang ko igsoon ingon nga mag dugay kog shout out no tong kay nagdali sa kuba. Pasensya na, no. Mga brad na ko diha, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, siya Skiptron in Arms tanan. Alpa Kaparo tanan. Pataas na tungalan sa Ginoo, no. So this morning ang atong tema is about ko ani siya igsoon. Ako di siyang ibalik kay daghan sad kay nagpatambag na kuba may tungod anang giluto sila, gitraidor or unsa basta naay gipasakitan sila ba. So unsa ilang buhaton sa mga nagdaot, nagpasakit nila, no. So ako ning ibalik-balik igsuon basta mosunod jud ka ni Kristo, pasakitan o pasakitan kita, no, pasakitan kita.
kaning inyong kaistorya karon ako igsoon grasya sa Ginoo lang. Kung sakit manggali ang isgutan, grabe na manhead na ko na igsoon kay nga na gini naka-built in ning makasakit. Dili lang kasakit nga kana bitaw naman po nasakitan ta kay atong gituyuan na dre musugwa tuyo pasakitan jud ta, biklon gid ta. Dauton ta, libakon ta, ichismis ta, imarites ta. Unsay atong buhaton na mao ni ang atong isgutan karon igsoon. Amen. But before that, again, I just want to encourage everyone to share our live. No, i-share na to. And then mention yung mga higala, no, sa comments. And sa wala pa maka-subscribe sa YouTube channel, please subscribe. Kay naay gusto nga maka-download, lisod i-download diri pero sayon ra sa YouTube, no? Unsaon daw nga maka-download sila, giingnan ko ba nga mag-upload unta ka sa TikTok. So diri igsoon sa YouTube channel dali ra kayo. Mao na bitaw nga. So wala ba maka-subscribe sa YouTube channel, please subscribe. Ang ato ang link nasa caption na nga live. Nadia i-click lang na ang link kunya subscribe free ra na. Nadia atong mga live igsoon tanan og mga videos nga uban nga videos pero di tanan nga mga videos, no. Pinili ra na ako basta ang live na to diha nadia kay ma-delete ra man gud pud ni in 30 days. Mao na nga ni di siya download. Okay, so shout out no 83 follower viewers to right now. Okay, so again, i-share atong live igsoon. Happy blessed Sunday and or you can type at followers at highlights at everyone para makabantay sa sila ba. Okay, praise God. So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Kay dali sa ta ako after this magkuan sa ta. Mag-prepare ko sa simba na diri mga igsoon. Excited ko kay naay bag-o na pud nga piniriso mo simba mo duha ka bukron. Kuno na ni mga kriminal nga induol sa Ginoo ron. Grasya sa Ginoo tanan. Okay? Hallelujah. Father God, thank you. Thank you for your goodness. Thank you for your kindness, Lord, and mercy that new every morning. Salamat Ginoo karong bag-ong kabuntagon, bag-ong kaluoy mong gihatag kanamo. Pila ka karon Ginoo ang nangamatay, wa kamata. Apan kami gipukaw nimo, gitagaag laing higayon nga mag-enjoy sa libreng gininahawa, mag-enjoy sa gasa sa kinabuhi. So Lord, salamat kayo. Utang sa imo ang among kinabuhi Ginoo. And Lord God, nining kabuntagon, mamalandong mi sa imong pulong giimi mapulan Ginoo kay mao ni ang naghatag namong kinabuhi. Mao ni maghatag namong giya, maghatag og comfort. Mao ni among silbi nga mapa niningit-ngit nga kalibutan kaning pulong nimo Ginoo. So Lord God, I pray i-bless tanang viewers karon. Andama nga among kasing-kasing nga mahimo ming angayan takos niya madinawaton mi Ginoo og mga pagbadlong. And labaw tanan mo sunod sa mi sa imong pulong. Lord God, as we listen to your word this morning, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, imong hikap, imong diho Ginoo. Tuguti ang lihok sa Espiritu Santo among masinati samtang mang minaw mi, mamalandong mi sa imong balaang pulong. Holy Spirit, we welcome ka namo. Praying for your precious revelation. Imong kabubuton may matuman, Holy Spirit. Mamuhat ka. And Lord, yet tagay mi kaalam nga langit nun. Ikaw among giisa, gipataas, again and again, wala mi magpataas og relihiyon or pundok. The only one nga gilift up namo this morning is the name of Jesus Christ alone. Lord God, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Salamat dan sa kadaugan. Panalangini ang tanan nga namati karon sa pangalan ni Jesus. Amen. Ikaw sa mga iksona kay murag balik ako. I'm back. Start attack. Okay. Teksto. Mo niya itong teksto igsoon. Sinsya na no, di sa kayo kung shoutout kay gidali ta. Sunday mo doon. Again, ang atong tema this morning is about nis ko anigsoon kanang atong pagsunod sa Ginoo ba nga daghan kay mulutos na to. Daghang nagbebiay, magtamay, magbutang-butang og istorya, igayagaan ta, bugal-bugalan ta. Unsay atong buhaton? Pasakitan ta bisag watan ng hilabot. Unsay atong buhaton? Exodo 14:14.
Timan igsoon nga ang Dios ni Moises nga mao'y nagpikas sa dagat nga pula, nga mao'y nagpadala og lain-lain nga hampak sa Ehipto aron makaamgo sila nga tinuod ang Dios ni Moises. The same God that we serve today. Okay? Wala siya nausab, milagroso gyapon siya. Kay bulungan gyapon siya, gamhanan gyapon siya. No, why nausab niya? Ang Dios ni Moises mausab ang Dios nga tong gisigutan ug ilagaran karon. Mao ni ang iyang gingon igsoon. Exodo 14:14. Paghilom lamang kamo, kay ang Ginoo mao'y makig-away alang kaninyo. So, mubo ra kayo, mao ra ni. Pero dako kay nig-impact sa atong Kristohanong kinabuhi kung ato ning kinabuhion. Again, Exodo 14:14 nag-ingon diri, paghilom lamang kamo, kay ang Ginoo mao'y makig-away alang kaninyo. Ang Dios magapanalangin siyang balaang pulong. So, klaro kay diri ang una nga pulong igsoon paghilom. Silent, quiet. Paghilom lamang kamo, kay ang Ginoo may makig-away alang kaninyo. So, sa atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon, dili na gyud na bag-o nato, kundi natural gyud na nato, normal nato nga naay mga paglutos, normal nato igsoon nga naay mga magtamay nato, magbugal-bugal, magyaga-yaga, yaga-yaga katawan ta kay mga lain daw tag tinuhuan, no? Mga basag unsa lang ilang ingana ko ako igsoon, kinaon na ako, natagbaw na ko ng mga tagbaw, namanhid na ko na igsoon, no? Bisag unsa lang ilabay na to, gitawag tag mga kulto, sulpot, lain nga sakit nga pulong nga wa man tatanang hilabot nila. Although nay uban nga hilig og debate, pero ako wa na ko igsoon, wa na ko na mga ingana. I respect all religion, kung ilaha na po ng choice igsoon. No, di ta kapugos, pero ako basta nas balang kasulatan musulti jud ko. No, pero mao lagi na bisag wa ka manghilabot, daghan jud kayo magsigi og pangdaot, istorya og di maayo bisag wa ta nang hilabot, no? Naanad na ko na igsoon, no? Kay normal gina. Mao bitang usay mo ingon ko nga karon pa nyo na sila nagsurang-surang na ko nga ilha kong istorya gingani. Labog sa una nga wa pa ko'y Ginoo, salbahis pa ko, kriminal pa ko, wa jud ko'y nganian nila. Ngana usay bat gibadlong ko sa Ginoo nga pasagdi lang na sila, ignore them. Kay siya pod nga atong gisunod, gilutos pod, gitamay pod, gibugal-bugalan, giluwaan, gilansang sa cross. Grabe ang pag-anto sa Ginoo. Kita nga mga followers niya, di kalikayan igsuon, muagi sa tagingana nga mga grabing kasakit, mga hagit ba, no? So di ginakalikayan igsuon, naka-built in na akong gibalik-balik ang paglutos, mga pagsulay, pag-BIBI, pagtamay, dauton imong dungog, birahon ka paubos, katawaan, yaga-yagaan. Basta bisag unsa lang, no? Napay uban nga malutos o mubalhin mo ang reliyon nila diha ni pastor, din ana malubong inyong patay, no? Ayan na bitaw, bisag unsa lang ilang isulti aron hadlukon, pero ang tinuod nganong mabako na diha. Na ay binuang, no? So igsoon mao ni atong buhaton karon, mao ni atong isgutan karon kay sa Bible sa digsoon sa mga alagad sa Ginoo. Ang mga alagad sa Ginoo igsoon, manisunod sa Ginoo, ang alagad sa Ginoo. Ingani sa gilutos, BIBI, gitamay, gidaog-daog, ingana sa kita naturally, ingana gid sad ta. Di man pud pwede magpalaki ta way mulutos na to, no? Normal gina siya now. Ingon diri ang naginay mga kaaway, no? Mga muaway na to, bisag wa na to giaway. So ingon diri ang Exodus 14:14 kay ang pangutana, unsay atong response nila? Simple ra kay gingon sa Ginoo igsoon sa iyang pulong. Exodus 14:14, paghilom. Maura na. Paghilom kay ngano man, kay siya ang makig-away alang kanato. Simple ra igsoon. The best way to fight back to our enemies is to keep silent, is to keep quiet, no? Relax na, wala kay buhaton di ay ngano man. Kay ang Ginoo may makig-away alang kanyo. So, ang buot pasabot ay nixon kung gilutos mo diyan, nagtanaw mo, gitamay mo, gibugal-bugalan mo kay Kristohanon mo, unya mo hilom ka. Kanang paghilom nimo, mausad na ang paglihok sa Ginoo. Kanang pagpaubos nimo nga wa ka musukol, wa ka mubalos, mausad na ang time nga imong gitugutan ang Ginoo nga mulihok mo fight back to our enemies. Igsoon ang paghilom dili nabot pasabot nga talawan ta. Igsoon ang pagpaubos dili nabot pasabot nga weak na kay ta. No, dili na weak igsoon. Ato lang gitugutan ang Ginoo nga maoy mo justify sa atong kinabuhi. No? Kaya sa igsoon kanang mga manlulutos bisag kung saon nimo gistorya na di na kasabot, di sad na mo sabot kay mao gyud na ilang papel, ganahan lang na sila musira na to, mudaot na to,
nga bisag unsa na ilang isulti na to para mamaot atong dungog, maor gid na ila. Mao na ilang papel. Bisag unsaon nimo pag justified mo gamit mga Bible verses, samot na kang katawuan pag dinung kag maayo. Mao na ingon na balang kasulatan nga kung gusto mo balos, hilom. Mao na the best way to fight back to our enemies, hilom ta. Kaya naman sa panahon nga kita mo hilom, musaba ang Ginoo. Inighilom nimo, magsaba ang Ginoo. What I mean is mulihok ang Ginoo, igsoon. Ako na balik-balik igsoon. Kung gusto ta makasinati sa gahom sa Ginoo nga mamuhat, kung unsaon ta pag-fight ni Lord, kung unsaon ta pagdepinsa, kung unsaon pag-revenge ni Lord nato igsoon, hilom wa kay buhaton. Kung naman kay buhaton way lain, magampo ka. Magampo, iampo ng mga nakapasakit nimo. Paubos ka. Kana mga nanlutos nimo, nagbebiay, nagbugal-bugal, nagtamay, nagdaot sa imong dungog, iampo na. Iampo nimo si ayaw sukol, ayaw justified. Bisan na kay angay isulti kay nindo jud kayo makasabot ni sila sa akong side. Namong koy time ingana igsoon. Di ba? Kaya nga naman, di maong istorya ba? Dapat unta maminaw mo ani, no? Nya murag nasuko na ka ba? Gusto mo i-explain pero nay panahon igsoon nga nindot isulti explain pero napoy panahon nga kana sila di gyud na sila kasabot. Ang mayo himuon igsoon, hilom lang ka, pailob, paubos, iampo sila. The moment nga nag-silent ka igsoon, nagpaubos lang ka, mausad na ang moment nga imong gitugutan ang Ginoo nga mulihok, makig-away para nimo. Amen. Dili nimo masinati, ako nang gibalik-balik, ang gahom sa Ginoo. Dili nimo masinati kung unsa si Lord makig-away sa atong mga kaaway igsoon kung mulihok ka. Dili nimo masinati ang kamot sa Ginoo. Dili nimo masinati yang pagkamilagroso kung mubalos ka. No, kung i-post nimo sa Facebook ang iyang kinabuhi, no, kung musukol ka, no, dili na gikuhaan na nimo. Ako ning gibalik-balik igsoon kay wa ko kabalo nga mao ni ang gipashare ni Lord this morning. Kay base ang uban nyo diha grabe gi daot na mug ayo ba niya. Murag naupos na nyong pailo igsoon tawo ra ta. Kasabot ko ninyo tawo ra ta. Di kalikayan murag di mo ta parehas Ginoo kay ang Ginoo gali muhatag gali og consequence, no? Nay mga time tigsoon nga mura bitaw og naabot na sa hangganan ba nga sakit na kailang gihimo niya. Kabalo ra jud kas tinuod. Pero igsoon ug ngilang tuguti kay kung mulihok gani ka wala. Si Lord di na mulihok kay nilihok naman ka. Amen. Kung gusto ka igsoon nga imong masinati ang gahom sa Ginoo sa imong sitwasyon nga gitamay ka, gibaybiay, gidaog-daog, gibugal-bugalan ka, hilom, paubos, pailob, iampo kanang mga nagpasakit nimo. Ako igsoon kapila na ko igsoon kana nagali di ba kay numdum mo na ako gi-share ninyo nga pila na kabuk na nga matay nga naglutos nako wa ko musukol ako rang gihilak sa Ginoo. Igsoon kaning mga anak sa Ginoo igsoon kung mohilak ni kaning mga luha na to bililhon kay na makapatandog na sa tong amang langit nun. Anak gud niya kamo diya mga ginikanan bi ug mohilak ang imong anak di ba ka matandog? Di ba usay kay magwalta? Samot na ang Ginoo. Shout out Pastor Marlon Dawahon Liti og ni Sister kay nga na to Lilia og si Brother PD Pinula, no? Okay. So mao na mga igsoon, no? Hilom ra. Wala kay makita nga milagro sa Ginoo. Wala kay makita nga ang Ginoo mulaban nimo. Kung mulihok ka sa imong kaaway, pasagdi na. Again, baliko na ko pila na kabuk na nga matay, didbol igsoon kay gibiay ko, gitamay ko, gipanambi ko sa kadaghanan, giyaga-yagaan ko, grabe. Ang uban wala ma-didbol pero nga priso, nagkalisod ang kinabuhi, berting luya hangtod karon, miserable ang kinabuhi nga naman. Gibirahan ko bisag ko nang hilabot, gidaot bisag unsa la istorya nga butbot. Ako igsoon, kapoy na kayo mubalos, mo istorya kapoy na na. Lord, tugutan ti ka. Ipakita Ginoo og unsay tinuod. Amen. Lord, bahala na ka. Kabalo ka Lord nga nasakitan ko kay di gyud na tinuod nga istorya. Pero Lord, nagsunod ra ko nimo. Imo kong alagad. Pakita sila Lord nga ikaw mulihok. Ana ra pila ka buwan wa na. Piti na. Nganuman, mao na igsoon the moment we keep silent, keep quiet. Bisag sakit na kaayo ang gibuhat nila, hilom lang jud ka. Agwanta pa ilob antos. That way atong gitugutan ng Ginoo nga mulihok mo balos makig-away para nato. Wa kay hago igsoon di pa ka makasa. Kay ning hilom kay usahay ra ba kay kana bitong mo justify na ta, mo balos. Oh no, di mo balos kanang mo explain ta usahay igsoon mas strong ta kay tawo ra ta. Madala ta sa pagbati og emosyon niya usahay. Di na ta kabantay na sobraan atong istorya sakit na di ay wa na ta nahimong panalangin unya di na pud mo
mo fight si Lord para nato nga naman nilihok naman ta. Maoran ni sayon ra kay igsuon ang giingon sa Ginoo ni Moises. Paghilom o makita ninyo, tanawa. Kinaharatol naman sila ani. Kay kato man yung pagpaduong nila, gigukod na sila ni ba sa mga Egyptohanon. Nga na-corner naman sila kay ang ilang naabtan dagat naman katong Red Sea bitaw. Nabot na sila sa dagat nga pula. Unya nagpadung na ang mga karwahe, ang mga kabayo, nagdag mga bangkaw, mga espada, ug ang mga Israelita nagpanik sila igsoon, naratol sila, nahadlok sila kay duol na, ug wa sila kagiang dagat. Pero unsay gingon sa Ginoo, paghilom lamang kamo. Kay ang Ginoo mao'y makig-away alang kaninyo. Mao tong si Moses gi tagag instruction ni Lord nga iisa ang sungkod, gipikas igsoon ang dagat nga pula, minglabang ang mga Israelita. Unya paglabang sa Israelita nga nahurot na, mingsunod og labang ang mga Ehiptohanon. Pag-abot sa tunga-tunga igsoon, gipabalik sa Ginoo og pagtaklop ang dagat ug nangamatay ang tanang nagkarwahe, ang mga kabayo, mga sundalo ni Paraon nangamatay tanan, nadidbol nga naman ang Ginoo nakig-away. Amen. Anara. The same God nga nagpikas sa Red Sea, the same God whom we serve today. Ug niingon siya, hilom lang, gilotos ka, hilom lang. Gibaybiay ka, gitamay ka, hilom lang. Pakit-on gas Ginoo unsay may tabo anang sige pangdaot nimo. Ako itso kadaghan, piting daghan na kayong mga ingana. Sa 13 years kapin ako sa ministry, grasya sa Ginoo. Nakasugat ko lain-lain nga mga klases pandaot, grabe. Dagoy time nga natubang namin sa police station, ni adto ko kay istorya mi sa hipe. Bisag unsa na lang igsuon kay sakit na kay ba. Pero akong nakita igsuon nga naadyoy consequence, no. Di ka mo balos og sakit. Masagdan lang iampo nimo, ingon man si Jesus nga iampo ang iyong kaaway. Mao nay problema da kay mao nay giingon sa Ginoo. Paubos ta unya mao nay moment igsoon time nga kanang pagpaubos nato imong gitugutan si Lord nga muliyok. O sige, ikaw na Lord. Ipakita nimo, no? Ipakita kanako Ginoo, ipakita nila kung kinsa ka nga akong ilagaran. Ana na igsoon, no? Mulihok ka pat way ko anigsoon. Way may tabo, makasa pa ka usay kay masubraan. Di pa ka mahimong panalangin kay nanubra na imong istorya. Amen. Apan kung ang Ginoo may imong tugutan, ma-amaze ka sa iyang milagro. And aside from that, dili pa ka makasala, imo makita kung kinsa gyud ang imong Dios nga gilagaran. And again, akong ibalik ninyo, dili nato masinati nga Ginoo makig-away sa atong kaaway kung ikaw mubalos og pangaway sa imong kaaway. Ikaw mubalos kag istorya mao ni ang tinuod nga lalab. Labo na bagkamon, mamuiboy na ka ba? Ayaw. Igsoon. Again, akong balikon igsoon, sa dihang mibalos ka, gikuhaan nimo og katungod ang Ginoo nga manimalos para sa imong kaaway. Ingon si Lord, vengeance is mine. Vengeance is mine. No, I will take revenge for us. Pero ang buhaton na to, hilom ta. Be still. Wata himuon igsoon. Wata isulti. Kung namay isulti, magampo tayo. Ampo na to na atong kaaway. No? Akong balikon igsoon sa katong sakit na jud kay lang gihimo nako. Labi na katong bag-o pa ko na pastor, sakit kay ba? No, kaminusan ta. Honestly, gibang grabe istorya usahay gali taga simbahan ra. Di na kalikayan igsoon normal na. Kay suwayan mo ka ba? Sakit kayo na usahay igsoon nga mo larga kog Cebu kay adto ko magpaayo sa sakit. Maghilak ko, magsige og hilak na pa ko sa barko, maghilak ko. Lord, ngano man ni sakit man kayo ni ngani nga. Ano mo hilak mga salbahes, mga maldito mga ana bitaw. Sakit jud asin sakit siya kay mga duol si mundughan ba. Maom gyud na usay gamiton sa yawa duol sa dughan. Sakit kayo, tamangi ko Lord, sakit na jud kayo, no? So ang tanan gi-fight ra jud na pinagi sa tears, hilak ngadto sa Ginoo igsoon. Di na ako nakita nga luoy kayo ang nangilabot. Di gyud ta pasagdan sa Ginoo. Kita nga mga anak sa Dios igsoon, matandog jud si Lord basta mo hilak ta. Basta ayaw lang jud balos, no? Ayaw og balos, itugyan ang tanan sa Dios kay iyang panimalos. Makita nimo kung unsa ang Ginoo mo balos sa mga nagtamay, nagbugal-bugal, nagbaybiay, nagdaot, nagamagama og istorya. Makita nimo igsoon. Kay mulihok og mulihok jud siya kay it's biblical. Paghilong lamang kamo unsay gingon ni Lord.
paghilom lamang kamo kay ang Ginoo. May unsa Ginoo manghinanaw? Unsa ang Ginoo mo tagbos panghinanaw? No, ang Ginoo makig-away. Alang kaninyo delikado ang Ginoo makig-away kay ang kanang mga tawhana mahimong miserable ang ilang kinabuhi. Kuyaw si Lord og masukpo igsoon, di basta-basta. Kung naa may butang or sitwasyon nga dili nato gusto mahitabo kana jung maabotas kapungot kasuko sa Ginoo, delikado ang Ginoo masuko. Mao na igsoon kung gusto nato nga atong masinati nga unsa ta kapalangga ni Lord, unsa siya pag unsaon ta niya pagpanimalos, hilom lang. Ayaw balos igsoon. No? Let it go and let God be God. Tuguti ang Ginoo. Kaya ako mismo ngayong kaistorya karon, daghan ang nadiskwido nga mga kinabuhi igsoon, nga miserable ang uban nga matay pa. Wa ko manghilabot nila, sige istorya halat, sige. Sige inyo ha paron, pero ang Ginoo na bahala ninyo. Then eventually sooner or later pila ka mga adlaw nga nagdagan sa kinabuhi. Kadungog na kong mga balita, mao na haleluya. Lord, di mo buka pwedeng, Lord, kaluyin taon sila. May kaluyin, given naman. It's given, nga Ginoo makig-away. Maluoy ko sa'yo, kay bawa ko ba, luyay. Lord, pwede ba paundangon na nanimo Ginoo, luyay, bro. Di po da kabuot sa Ginoo, kay siya may nagkupot sa tanan, nagtugot. It's given, ikson, nga naagid na. Ang Diyos manimalos, basta di ta mo balos. Amen. Mao na ikson to all of the viewers right now. I know and I believe. Usa sa gisulti yun sa Ginoo nga mensahe karon, pulong. Tungod kay kita mga Kristohanon, normal yun na igsoon nga na na mga away na to. Na mamikil na to. Na mudawdaog na to. Kaminusan ta kay born again ta. Kaminusan ta kay maoni-mauna. Basta namubo kayong ilang pagtanaw na to ba tungod kay lain daw tagtinuhuan mga nga daghan kay sila igsoon normal na sinati na ko na. No? Mo na ingon ang Ginoo nga hilom lang mo. Yes, kasabot ko nga kamo, gidawdaog, gilutos. Shout out unya si Brad Nardo. Shout out Brad Nardo, Miones og Brad Undungon Sablan. God bless. No? Kasi kay ba ang Ginoo ana no, kasabot sad si Lord ana kay siya mismo diri sa yang ministry sa kalibutan si Jesus igsoon grabing paglutos, kasakit, giluan, gilamparo, gilansang, gidusla og bangkaw tanan, kasakit physically. Kita gali kay sulti naman na, istorya naman na, no? O na igsoon nga na, yun na igsoon, no? Musunod ka sa Ginoo, labi na yung tinud-anay ka. Or minghunat na dyan ka nga mga lagad, magpagamit sa Ginoo, mingbiya na ka sa mga makadaot nga bisyo, biklon dyan kang maayo, bugal-bugalan ka, parin ako. Di ba katong akong testimony ninyo, nga padong na kuligoon o red horse. Nga igsoon, kung giligo pa ko ato igsoon, yabog itong ministry. Yabo po itong red horse, kay sumbagon maginaw, bago pa man ko. Pero kabalo si Lord nga manumbag jud ko atong time. Yes, tinuod tao ra beta. That time kay BB Christian pa ko bag-o pa ko to nga na pastor. Mga usa ka tuig siguro o duha ka tuig. Di kalikayan igsoon, no? Iligo pa dong ya nagkumo na ko sa ilang kay aperkatan ako ba. Ang Ginoo igsoon kabalo sa unan. Tanaw sa Ginoo ayay. Di gini mahimong panalangin ni akong alagad. No, mo tong wagi lahos. Ya nangayo pasaylo nako tong amigo nako nga na priso ra bayud. Pila ka bulan na priso. So mao na mga igso, no? Ang Ginoo ning sulti nga paghilom ani, no? Kay pakit-on daw ta niya kung unsaon niya siya makig-away alang kanato, no? Of course, igsoon. Nahitabo ni siya sa Old Testament sa time ni Moises ug mahitabo sa ninato. Mao gini normal gini igsoon. Kay ngano man igsoon dili ni katingalahan nato nga kaning musunod tas Ginoo na gini mo bikil na manghilabot, mangaway, mangdaot, manglutos bisag wala ta nang hilabot bitaw, wala man ta tay apel sa istorya ug dili ta nga apel na punta. Dabi tay times igsoon paminaw tagan ta mog testimony. Day times igsoon nga day youth na ko ba. Dugay na nuni. Ming istorya siya nako nga kana si Pastor James nagsalig naman nag-support. Wala sila kibaw nga grasya sa Ginoo, wala tay sponsor, wala tay support. Mao bitong ako hangtod karon akong asawa na tingami di mi katuo ano nakatukod dagdako-dako nga simbahan nakabalay ta. Giunsa man ni namo ang Ginoo ning lihok nangitag paagi nagamit og mga lain-laing tao bisag wa ko kaila. Usay nay mo chat nako pastor giingnan ko sa Ginoo nga mauni, pastor mauni. Ha? Love ngano man ni, di ba? Ana nay daghang nga milagro. Igsoon dihay amigo nako sa una nga kauban og suyop-suyop ba. Ingon siya sa una naman nino.
Pero ako mangguning share ninyo. Kay tao rin kita. Ingon siya mga igsoon, kana sa Pastor James, nakabalay na. Tungod mo na kay na Amerikano, naka-sponsor na niya. Bisa kung sa lang igayaga, daghang igayaga hantod nga ning abot sa time nga. Basta daghang kay sakit na niya. Ako atong time week ko. Or nasa ko'y problema ba? Dugay na ko kay ninitabo. Pero kita bisag mga lagad tas Ginoo dili baya pod lig-on ta kanunay. No? Kay busy ta, no? Sumao to nga mura kog natandog ba. Murag naglalis man siguro sa kong asawa tong time. Yan naglalis po ko sa kong mama, buhi pa kong mama to. Gisulti na niya. Daghan niya to gilutos niya, giapil ko, puro mga pastor. At doon ako na, gento na ko, padagan ko sa akong XR. Kuyawan na sila. Ingon na sa mami, ingon na akong mami, na mao yun hinungdan, mamatay siya kong dali ron. Sa kuyawan siya, kay bawa man siya, basta ako mulihok, delikado dun. Pandar ko, dito pa mami puyo, ami balay. Gento na ako, gipangita na ako. Ingo Lord, pasaylua dyan ko daan, kay nadako sa kong emosyon, at tuon ko ni. Kaning tawhanan ni pag-abot na ko dito, abi yung may igsoon, ratul-ratul ang laki. Istorya siya nako, nagsige na siya og sapid-sapid yung baba niya, yung asawa, diris kong tapad, samtang nag-istorya siya. Ang yung asawa, si tanaw sa akong sinultian. Ratul-ratul na, pasensya na kayo, pastor. Pasilua dyan kayo, awa dyan tuyo, mura nagmulukod ba, naganana. Nya ka to, hambugiro kayo to, dito basta-basta mga pasaylo. Yan na, bitaw. Pero ako, atong time maiksoon, nadadyo ko, akong giangkon nga nadako kay kanalaging tao na ta, no? Wa ko ka istorya hinunog sakit niya, wa sad ko ka bahad niya, wa ko gihimo nga dautan niya, pero murag ning lihok ko. So para nako igsoon, wa ko kay ba kung sakto ba to dili, pero para nako di gid unta to buhaton nako kay gusto ko nga makit-an nila ba nga naghilom ra ko. Pero tungod kay tao lagi ta, nga di kalikayan nga usay madala tas tong pagbati ba emosyon. Pero hinoon, na-bless tong iyang asawa kay, wa man dyan ko ningon nga, ikaw pagbantay no, bantay lang ka na. Imo galing ni Usman, wa kumingon. Wa man kumingon nga, kung imo ning kaduhaan, piti dyan ka na, wa, akong gingon nga, kasauna barkada ta, kauban tag bisyo, sige tag sinuyupay. No? Panalipdan galiti ka sa imong isyo, unsa man na diha, kay adik po kayo. Wa ko magtuo nga, gingani ko nimo, kung gingnan ba. Sakit kay mong istorya, ako nasakitan ko, prangkahan di ka nasakitan ko, tungod kay duol kas kong dugahan. Giisip ka na kong igsuon, pero imo man kong istorya gani. Aming hoy siya siguro, kay bawo mo siya kuyaw ko. Yan nanabi din siya nga, wadyo ko ikaya ba ning pastor, kay kung sa pisikal, wako ikaya ni, kay praktisado man ni, bisag pastor. Praktisado pa ni, sige pa nagbarbil, sig jogging na ako ha. Aripod sa balaod, wasag ko ikaya niya, kay suwito nig balaod, anak gid siya. Ug hangtod karon igsuon, amigo kay mi. Hangtod karon igsuon, magsige na nagtagad na ko, maminghoy, no? So, ingana bitaw, na yung mga times ingana ba? Yan na ngayon, napagod pa sa Lord. Sa ilua, dyan ka Lord, wadyo ko kahilom kay di dyan kalikayan nga nakastorya. Dyan ko hinoon, di man sakit akong istorya, pero ang ingon sa Ginoo gid mga igsoon nga, muhilom kita. The best way para atong matagamtaman ug masinati ang iyang lihok, ang iyang milagro, kung unsa siya manimalos, kung unsa siya makig-away sa atong kaaway, sa atong manulutos sa mga taong nagtamay na to. Hilom ta. Balikon ako ha. Kung di ta mo hilom igsoon, ang Ginoo di mo lihok. Kung kita may mangitag paagi para muhilom na itong kaaway, ungot na kayo ba, no? Samot nang mubalos ta ang Ginoo, gikwaan yun na to, o kanang katungod nga mulihok na po, no? Gikwaan na to, parte ang Ginoo nga ang trabaho sa amahan, mo dipinsa sa anak. Anak man katas Ginoo. Unsaon paglihok sa atong amahan, nganing lihok man ta. So again, akong balikan, Ikson, simple ra kay Ikson, kung unsay buhaton para makabaton ta og makakita ta igsoon og milagro sa Ginoo nga atong masinati ang kamot sa Ginoo sa atong sitwasyon nga gidaot ta, gitamay, gikaminusan, gibugal-bugalan igsoon. Unsa pa na ilang gihimo nato bisag wa hilabti, giaway ta. Ang gingon sa Ginoo simple lang, paghilom lamang kamo. Kay ang Ginoo maoy makig-away. Alang kaninyo. Giklaro Ginoo makig-away. Unsa man ang makig-away? Mulihok ra ba? Unya, mga saba, no, makig-away, mo fight back gid siya for us. Amen. So, kung gusto ni mo masinati ang himaya, milagro sa Ginoo, hilom lang ta igsoon. Kaya kung ning ibalik igsoon, kung kitay mulihok igsoon, makasapa ta kay usay, mapalabian na to. Pero ang Ginoo may mulihok igsoon, makita nimo talagsaon, binasahi, makakita kag milagro. No, makakita kag milagro, mabless pa gid ang mga tao, mapanalanginan na to, kay wa man kami balos, nagpaubos naman ka. Amen.
makita kag milagro, wa pa ka makasala igsoon, diha pa nimo makita nga wow, tinuod jud ka Ginoo nga among amahan nga di mi nimo pasagdan. Amen. Ingana igsoon. Ako igsoon nga nagstorya, how many times na sinati nako nga dipinsahan ko sa Ginoo. Luoy lang kay naiuban nga gidaot ko igsoon nga sakit jud kay lang gisulti nako. Hangtod karon nagantos pa sa tumang balatian. No? Grabe. Dili lang ko i-mention og kinsa pero grabe. Naluoy ko kay kaybaw man ko nga sakit kay ang istorya. Gitawag ko og Pastor Suyo. Karon sige pagyapog antos, naluoy lagi ako sa gyampo pero wa man gyapon na ayo. Nakaingon ko nga wa gid tay nangayon na siya pasaylo na ko igsoon pero nakaingon ko nga wala gid ay di na nang kuan ba kanang wa tay mahimo ba kay Ginoo naman gud. Nakaingon jud ko igsoon eventually nga delikado gyud ay. Kung ang Ginoo may mulihok, ang Ginoo nay mubalos, luoy miserable pero wa man tay mahimo kay given man it's a consequence. Kay dili ug dili muangay ang Ginoo nga kita yang mga anak daog-daugon ta. Shout out Ma'am Marlita Liparanon. Okay? Ano siya mga igsoon, no? Shout out sa akong Bible School teacher sa Acts Bible Seminary, Ma'am Liparanon nga nagtan-aw karon. Okay? Ma'am, thank you kayo for watching. Marlita Liparanon. Again, igsoon, ana ra. Gusto nimo makita kung kinsa ng Ginoo nga imong gilagaran? Hilom. Wa tay buhaton sa atong kaaway. Wa tay buhaton sa mga nakaminos na to, tanawa. Sa kaadlaw maghangad na nimo. Kami sa una igsoon, grabe gayagaan mi. Tuo mo ng Pastor James Nada ilagad sa Ginoo nga way balay. Mao din ilagad sa Ginoo way simbahan. Nag-abang raman mi ato. Nya kada Domingo igsoon kung naay uwan bitaw ting uwan, magsaod mi og planggana nga dako kayo kay tulo. Igayagaan nami nya paglinog diri sa Bohol 2013. Nahiwi pag ginamong yabangan. Pilting lain na tanawon di jud kamo ingog simbahan. Ya puno kay mi naghuot mi igang kayo. Ang uban na sa gawas na nimba. Katawaan niya gayagaan mi igsoon. Gitamay gibugal-bugalan Mao na Ginoo pobre, mao na nga no grabe. Gayagaan igsoon karon ning abot ang panahon. Gi-bless mi ni Lord. Kita tagaan mi og or gipiyalan mi sa Ginoo og property. Karon balay simbahan igsoon, gitiles pagyud. Grasya sa Ginoo tanan kaingon ko nga kuyawan ni maluli. Nya naon sa naman sila naghilom na sila na po nihilom ron. Disam na sila. Ngita na po sila pagi. Kinsa kay naghatag ani ko unsa kay gisudlan ani negosyo no. Yanto diha po time nga niingon nga nakakubkob na nagbulawan, nakakubkob na inugbulawan pag sure mo. Lihok gini sa Ginoo. Amen. Kay once mo pailog ta, mo paubos ta. Karon gitamay ta gikaminusan ta kay siguro atong status ubos. Pero sa kadlaw maghangad na sila nimo basta di ka mulutos. Pakit-on sila sa Ginoo ug unsaon pagpaangat, pagpataas ang atong kinabuhi. Basta lang di ka mo sukol. Di ka mo baka nang mubalos. Paubos lang ta, hilom. Kung naaman tay buhaton igsoon, ampo ra gyud. Hilakan ng Ginoo. Pila ka adlaw makita nimo kung unsa ang Ginoo makig-away sa atong mga kaaway. Wa pa kay hago ang mong gihimo ampo ra. Nya wa pa sila nadungog nimo. Ang resulta na igsoon, ma-amaze sila kuyawa din ang Ginoo ni Brad Kuane. Aside from that, moingon po na sila, kana may Kristohanon, bisag sakit kayang nadungog nga istorya, wa gid siya mobalos. Mao ni angayan sundon. Amen. Mabless pa sila nato, makakita pa sila pinasahi nga milagro sa atong Ginoo. Ug ikaw, di pagda makasala. Amen. Ana ra igsoon. Kung gusto nato masinati ang pagpanimalos sa Ginoo, hilom, ayog sukol, ayog balos. Let God be God. Amen. Let God take over of your battles like David. Ingon si David, makig-away ako kanimo pinaagi sa ngalan ang siya joy makig-away yang gipataas ang Ginoo. So gipaabot ni David ni Goliath nga ang tinuod Goliath, dili ako ang nakig-away nimo, ang Ginoo nako. Ana bitaw, ana ra igsoon. When we allow God to fight for our battles, then we will see His glory at makita ang iyang milagro, himaya, di pa ka makasala, mahimo pa kang panalangin. Amen. Ana ra. Again, the best way to fight back to our enemies is to keep silent. Hilom, kayon sa gingon dire, kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Amen. So ayaw lang po pagampo nga, Lord, ikaw na'y bahala. Piangi! Ayaw.
Kanang ingon nimo piangi, wala naman imo namang gitudluan ang Ginoo nga moay mo. Ayaw ang Ginoo di na pwede tudluan nimo. Kaya ang Ginoo, Ginoo. Hilom lang ka, ingna lang Lord. Ikaw na bahala imong kabubuton matuman. Nya i-claim ni nga promise ni ingon kasi mong pulong ang vengeance nimo. Ikaw makig-away. So Lord, bahala na ka. Kung unsay maayo para nimo buhata. Basta ako Ginoo, di na lang ko musukol. Ako ang tugutan. Kay ikaw may mas nakahibalo. Amin ana ra. And then eventually imong makita kung unsaon pagpamuhat, unsaon paglihok sa Ginoo. Imong makita ang pinasahi nga milagro sa Ginoo. Amen. Di pa ka makasala. Ana ra igsuon no? Hilom ra. Kay kung di ka mo hilom, si Lord di mo lihok. Apan kung mo hilom ka, imong gitugutan nga ang magsaba ang Ginoo. Kuha ninyo? Kung di ka mo lihok, si Lord mo lihok. Ato siyang gitugutan nga mamuhat, mo take over in our situation. Amen. So mao na yung mensahe karon mga igsoning taknas kabuntagon. So let's pray. Father in heaven, thank you so much for your very comforting word this morning about vengeance. Imuming gipahinumduman na usab Ginoo. Kay normal ra Lord, nangalagad minimo, di jud kalikayan, naginay mo daot na mo, nay mamikil, nay magbebi ay magtamay, magbugal-bugal apan wala ka moingon nga musukol mi kundili usara ang imong giingon muhilom lang mi. Muhilom kay ikaw ang makig-away sa among kaaway. So Lord, thank you ani nga wisdom yung gihatag kanamo. And I pray to all of the viewers. Labi na karon Ginoo na mga nagtan-aw karon nga gilutos, ginalutos, ginatamay, gibaby ay Lord God, tabangi sila Ginoo nga tagay dugang pailog paubos nga di gyud sila mutingog musukol. Kundili tugutan ka namo nga mulihok sa among sitwasyon. Hallelujah. Lord, thank you for your word this morning. Holy Spirit, thank you for your presence. I pray, Lord, nga kaning mensahe nga mong nadungog karon, mao ni hinungdan Ginoo nga di gid mi musukol. Mao ni hinungdan, mao ni maghatag namo Ginoo og motivation nga magpaubos ra jud mi kanunay, magpaubos, magpailog, muantos og magampo lamang sa mga taong nagbiay-biay, nagtamay namo. Dili pwede nga di mi tamayon kay ikaw gali Lord nga mong gisunod, gitamay, gibaybiay, gilutos, kami na baka ka. There's no servant greater than their master. So Lord God, makasinati gud mi ana apan Lord, salamat kay nagsaad ka nga sa diyang mohilom mi ikaw ang mulihok ug makig-away sa among kaaway. So una may nagtan-aw karon Lord God nga gilutos. Father God, I pray nga mulihok ka sa ilang sitwasyon. Gitamay, gibaybiay kay nangalagad nimo. Bulahan sila. Lord, ipakita ang imong himaya. Ipakita, Ginoo, nga ikaw nga amahan, dili ka magpakahilom kung imong anak pasakitan. In Jesus' name. I pray nga mo take over ka, mo take full control ka in their situation right now in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you for your word. And right now, Lord God, again, I continue to pray to all of the viewers, followers, subscribers, listeners, in this page, Lord God. Ani nga video nagtanaw, mag-replay ni Lord God, I pray. Padayon ka pagtagbo silang panginahanglan. I speak blessing for them, Lord God, in Jesus' name. Kung na'y nagtanaw karon Ginoo nga nag-struggle financially, I declare financial breakthrough. Himuha lang silang matinud-anan nimo in Jesus' name. Mangita kag paagi nga masulbad ilang utang, tagbuay lang panginahanglan sa pangalan ni Jesus. And kung na'y nagtanaw karon nga na'y balatian physically and emotionally, I declare healing in physical and emotional. Ipakita Ginoo nga ikaw ang Dios moayo, pinagis sa imong mga labod, walay sakit nga dili maayo. Bisan cancer pa na, tumor, unsa man nga klase sa sakit Ginoo, parihara na tanan nimo Ginoo. Walay dako, walay gamay, tanan maayo nimo. Pinagi sa imong mga labod Ginoo in Jesus name. Kung na nagtan-aw karon Ginoo nga nag-struggle sa siyang family kay di wala pa naluwas, I declare salvation for their whole family in Jesus name. Kung na nagtan-aw karon Lord God nga nag-struggle sa iyang relasyon nimo Ginoo, kay nagluya siya, tabangi siya Lord God nga mabalik iyang first love Ginoo. Tabangi, giyahi siya unsay angay niyang buhaton aron ma-refresh, ma-renew, ma-restore yang kadasig ug magpagamit siya balik nimo in Jesus name. Kung na nagtan-aw karon Lord nga gapo sa any addiction Ginoo nga di iya nimo, iya sa kaawa, I declare deliverance Ginoo. Pinagi Ginoo sa imong diho Ginoo, mabugto tanang mga yugo, mga gapos sa kaaway sa pangalan ni Jesus. Tanan-tanan karon nga nagtan-aw nga na-depressed, na troubles Ginoo, na struggles, I declare peace of mind right now. I declare Lord God, imong ihatag ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon nga ang tanan mulurang ra. You are in complete control Lord God sa tanang panghitabo. Tanan-tanan Ginoo.
unsa man ilang kinahanglan karon. Kung nay nagtan-aw karon Ginoo nga nakapasar na og board unya nang hinahanglag item or na hinahanglag trabaho, Lord God, I declare open doors of opportunity para makatrabaho sila in Jesus name. Tanang mga negosyante nga nagtan-aw karon pauswaga palambua Ginoo sa pangalan ni Jesus. Ug himuang matinud-anon Ginoo mutabang sa imong buluhaton Lord God nga mag-glorify ka Ginoo sa ilang income in Jesus name. Kay imuha ang tanan. Way ila tanan gipiyal ra nimo. Tanan-tanan Ginoo nagtan-aw karon unsa man ilang mga panginahanglan tagbua Ginoo. I speak miracle in their situation in Jesus name. O karon takna among dawaton Ginoo ang milagro, among dawaton ang panalangin, among dawaton ang kahibulungang butang gikan kanimo. By faith Lord God, himo lamang ming kapiyalan, mao kini ang among pag-ampo amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan ug gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen. That's all for this morning. Dalita kay hapit na 8 na. Okay. So, igsoon, himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Diyos. Thank you. Thank you kayo pagkiguban ako, no? Again, ako ni siyang i-download ra karon taod kay ma-delete raman ni automatically. So, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless sila. Kamuray sila ka-bless, no? Lain po. Then, share our live today. Okay? And then, ang atong YouTube channel, please subscribe. Pray ra na igsoon. Sa YouTube, lahi kay ditso na ta. Lahi kumpara dire. No? Sa YouTube, igsoon. So, ang link nasa caption na nga live. Free to subscribe. So that's all for this morning. Amping mo tanan mga igsoon og ako nagampo nga karong adlaw punos kalinaw kalipay og dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Ug akong ikabili ninyo, Ampo, amping abante. To God be all the glory. God bless. God bless. Amping dia Pastor Marlon Kutamura. Sige na may plano diri nga mga laag dia. God bless. God bless. See you next time.